May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahawron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi, guban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon Martes, kuman sa Domingo sa Pentecostes. Mga igsoon, ang ebanghelyo na atong pagabasahon o pamalandungan karon atong pagkutloon sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya misulti si Pedro kang Hesus, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Ningon si Jesus kanila, tinuod ka na, ug sultihan ko kamo nga ang mubiya sa iyang panimalay o sa mga igsuon o sa inahan o sa amahan o sa mga anak o sa mga tungod kanako tungod sa maayong balita makadawat og labi pang daghang niining kinabuhi. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan o mga anak o mga uma bisan tuod og lutusod siya ug sa umaabot nga kalibutan makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan karon ang nahiuna, maulahi, ug daghan karon ang naulahi, mahiuna. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo, ako ang pagtimbaya sa ato ang mga kaparian nga nagsaulog silahang Presbyteral Ordination Anniversary, belated happy Presbyteral Ordination Anniversary, Padre Henry Reville, ang ato ang amigo nga pari diha sa Luok, Plaridel. So, Father Henry, salamat sa imong pagkamaayong ehemplo na senior clergy diri sa Archdiocese sa Osamis. Ug salamat sa imong pagkamaayong tawo o pagkagasa sa simbahan diri sa lokal nga simbahan sa Archdiocese. O ako ang pagtimbayaw sab sa tuang mga kaigsunan nga nagsaulog silang mga birthdays, silang mga anniversaries, wedding anniversaries, o sa tanan natong kaigsunan nga nagsaulog silang mga birthday. Happy birthday sa akong igsuon nga si Ate May Sagon nga nakakaroon diya sa Dubai, o sa Ate Krishna nga nagsaulog sa iyang 50th birthday, no, ato ang Vice President sa chapel sa Mars MC Hospital sa Sacred Heart Chapel, o sa ato ang mga kaigsuonan usab nga nagsaulog diha nga birthday diha sa HR department, si Sir Dennis o si Ma'am Ria. Happy birthday kaninyong duha diha kaninyo ato ang mga panimbahay diha sa Sacred Heart Chapel. O sa tanan natong mga kaigsuonan usab nga kanunay natong naminaw diha sa Katadman, Mercury Drugs sa GP Rizal branch, o sa Mercury na tanang mga branches sa Mercury diri sa Osamis, o sa tanan usab natong mga kaigsuonang mga maestro, mga ato ang mga barangay officials sa binaya sa Kabungaan na ipanguluhan ni Father ni Kapitan Efren Lumuloy, o sa to ang mga kasilinganan ng mga residente diha sa barangay Kabungaan, o sa ato ang mga tanan natong mga kaigsuonan nga naminaw karon asa man mong dapita nga kanunay silang mapasalamaton sa ato ang paghatag sa ato ang simple ug yanong pamalandong sa ato ang mga sa atong ebanghelyo. Hinaot pa unta nga sa inyong kadasig, sa inyong mga nindot kay ng mga nakatunan diha sa ato ang daily reflection, usa kini ka inspirasyon kanamo. Ako si Archbishop o si Father Eman nga mapaduyunon sa paghatag sa tuang pamalandong diha sa pulpito sa kahanginan sa DXDD. Ug hinaot pa unta nga pinaagin ini kini usab nga makahatag kanato og igong pagpalawom o pagsabot sa ato ang mga ebanghelyo nga atong gipamalandungan adlaw-adlaw. Kini usab makatabang sa atong mga kaigsuonan nga mugiya o mudasig kanato sa ato ang adlaw-adlaw na pagpanginabuhi padulong sa kinabuhi na pagkabalaan. O hinaot pa unta nga dili lang kita igo na tandog, dili lang kita igo nga na-inspired, kundi unsa man nga to ang mga realization and learnings
we put into practice o kini usab mahimong buhing ehemplo, and we are already a living testimony and witness to the people of God nga sila usab mahimong kita mahimong testimonya o inspirasyon sa uban nga sila usab mahimong magtinarong o mahimong balaan silang kinabuhi tungod nato. Mao kana ang nindot nga resulta o outcome sa ato ang mga learnings and realization, labi na nga ato ang paghatag o pamalandong adlaw-adlaw kay the ganami itong gradual na to nga pagtubag sa a call for holiness. It is also an what we call a day-to-day nga tubag sa ato ang kinabuhi. Kay ang pagtubag manggod sa pagkinabuhing balaan mga igsoon, dili man siya ingon nga one time big time, kundi day-to-day man siya, adlaw-adlaw man siya nato nga angay natong ipakita diha sa ato ang pagkinabuhi aning kalibutan na. Dili man siya ingon kasara, kundi kada adlaw na nato ni siya ipakita sa ato ang kinabuhi. A day for kuan man ng malipayon, a day for kuan man celebration, bisan pa mag sa kapitkos, kabalaka o mga pagsulay, kanunay natong gihubad ang ebanghelyo sa Ginoo diha sa ato ang adlaw-adlaw kapag tubag usab sa pagkinabuhi nga tinarong ug pagpakabalaan. Mo kana ang ato ang paningkamot nga mahimuon ta nga inspirasyon ang ato ang pagpamalandong adlaw-adlaw sa paghatag pamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsoon, kaniadtong ebanghelyo karon usa ka nindot nga pahinumdom kanato nga kita gipinumduman ni si Pedro ang bitawng ura siya og nangutana siya ni Jesus kung misulti si Pedro kang Jesus nga nasayod ka ba nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Ningon si Jesus kanila, tinuod ka na nga sultihan ko kamo nga mubiya sa iyang panimalay o sa iyang mga igsuon o sa iyang inahan o amahan o anak o sa iyang mga uma tungod ka nako tungod sa mayong balita makadawat og labi pang daghang nining kinabuya. Marami taong gustong mangayo og kanang assurance si Pedro ba nga Jesus, alam bitong unsa may maamo ani nga may biya mi ha sa amuang pamilya, gibiyaan binamo ang kinabuhi nga naandan. In short, we leave our comfort zone dayon karon mura mag kanang wala man mo nakita kung unsa ang murag nindot pod nga maamo ani. Mao na ang gitubag sa naon ni Jesus. Tinuod na nga sa inyong pagbiya ninyo sa inyong kinabuhi, mas mudaghan pa, mas makadawat pa kamo gitawag ni siya 100-fold blessings kay kamo mingbiya man sa inyong mga pamilya, sa inyong inahan, amahan, o sa inyong uma, o mas makadawat pa kamo o labi pang daghan ni ining kinabuya. Mga igsuon, tinuod na tungod kay kadong una gyud akong pag decide nga mosulod kog seminaryo, nagtuod ko sa akong kinabuhi nga bitong dali kay para nako ang pagsulod sa seminaryo usa ka nindot nga desisyon, pero you know what, to tell you honestly, dili na kadali pod. Nabitang first time nimong mahilayo sa imong pamilya, first time nimong mahilayo sa imong naandan na kinabuhi, first time nimo nga mubiya sa imong comfort place, no? Sa imong naandan nga lugar, sa imong naandan nga daily routine, o labi na sa imong kanang kauban nimo imong mga minahal sa kinabuhi nga mo'y naandan nimo. Which is quite opposite pag sulod na ako sa seminaryo. Walay cellphone, dili ka makatulog anytime, na amoy structure nga ay sundon, dili ka makakaon anytime, na amoy panahon kung ganos amo pwede makakaon,
ah, dili ka pwedeng magtinapol kay mangganahan mo sa dili, moampo gid mo, manglimpyo gid mo, dayon dili ka makahimo sa imong mga gusto kay you need to speak English within the seminary vicinity. Dayon dili mo ka pwede makagamit sa imong mga gustong gamito na gamit like cellphones, like gadgets because it is one man prohibited. Once you are one na nakitaan nga nagamit og cellphones, you are automatically expelled from the seminary or evicted ka diretso. O dili mo ka pwedeng magpatulog-tulog lang sa pansitan tungod kay naa kay cut off grade nga angay nimong naikuta na ang major 85, ang minor 82. Dayon dili po ka pwedeng kanang magpakita lang sa imong kaugalingong attitude, no? Kay within the seminary bisan pa og kanang napungot na kay ka, nasuko na kay ka, dili nimo pwedeng ipadayag na diretso o kung panumbag na kag bisan kinsa kay di man na self-control, self-denial, self-sacrifice. Naani tanan mga igsoon, mao kini ang virtue na gitudlo di sulod sa seminaryo, which is somehow daghan ka gibiyaan sa imong kinabuhi nga naandan. Daghan ka giantos, no? Labi na usa na diha ang pag-practice sa kinabuhing silibado, no? Usa na diha ang kanang pag deprive nimo sa imuhang mga paglaglaag matag gabi kay dili makalaag anytime. Ug labi sa tanan, i-cut off nimo ang imuhang kanang gitawag nato o kanang binatan-on nga kinabuhi. Inom, bisyo, barkada. Nakay barkada, imong kaubang seminarista, pero dili mo makabuhat anytime, any moment sa inyong gustong mga buhaton kay na may structure na gisunod. Kaning tanan mga igsuon, usa sa mga makaingon nato nga kung gusto ta mosunod sa Ginoo, daghan ta og mga gipanglimod sa tong kaugalingon aron lamang mopatigbabaw ang kagustuhan sa pag sa Dios, labi na diya sa pagandam sa kaugalingon para mahimong maayong magsasangyaw sa umaabot. For 10 years sa academic preparation, spiritually, pastorally, human formation, spiritual formation, sa kanang gitawag nato og kanang holistic approach of formation. Makaingon kita nga bisan pa og kanang we have all this process of formation na nagian na it always entails sacrifice and kanang dili lalim nga proseso. Makaingon gyapon ta nga sa tong kinabuhi nagyo diya kanunay ang pagpaningkamot nga mutugon kita with all the sincerity and authentic nga pagtubag sa kaugalingon. Mga igsoon, daghan ta gidinay, daghan ta gibiyaan, pero later on sa tong kinabuhi, mingbiya na kita sa tong pamilya, pero every weekend, naa naman po'y mas daghang pamilya nga atong nahimamat. Gibiyaan na to ato ang mga barkada sa high school ug kaniadto, pero nagkadugay sa seminary formation diya sa mga summer program o sa summer exposure, mas nagadaghan man pud atong mga higala. Gibiyaan na to atong lugar kung asa ta nahimong komportable, convenient, nagkadugay mas daghan na pud ang lugar nga ato ang naadtuan. Dili na nahimong limitado lang ato ang panglantaw sa kinabuhi. What we already widen our horizon. The way we look at the world, with the way we look at things, mas minglapad ug mas nahimo kitang mature. Tinuod yun ay mga igsoon sa pagbiya nato sa ato ang mga naandan nga lugar, tao o kinabuhi.
mas nahimo nung tang ang gipalapdan ang ato ang na widen pa noon ang atong horizon sa ato ang kinabuhi. Usa lang kini kabuhing timaan nga sa ato ang pagbiya nato sa ato ang kinabuhi na andan, mas ninglapad man noon ang ato ang pagsabot sa kalibutan. Ikaduhang punto mga igsoon, kana bitong hundredfold blessings sa pagpangalagad sa simbahan ay humbly affirm aning mga bahina. Kay nga naman, kay kung ikaw nangalagad sa Diyos, daghang mga tao ang andam nga magmahal kanimo. Daghang mga tao ang andam nga mutabang kanimo, musuporta kanimo bisan pa magdili ka mangayo. Tinuod yun na mga igsoon, no? Kay ang mga alagad ni Kristo, bisan pa og kanang dili nila verbally nga gipangayo sa mga tao ang ilang gusto, ang mga tao man mismo mo'y muhatag sa ilahang pangilangan ngadto sa mga nag-alagad sa Ginoo. Tinuod biya na kung atong namatikdan biya ang mga apostoles ni Jesus, kung saligan lang nila ang ilahang kaugalingon, dili biya nila kaya ang pagsangyo sa mga balita kung walay mga tao nga nagpaambit sa ilang mga generous na mga individuals nga nagpaambit silang mga resources. Ug ako personally sa ako ang pagkapari, daghan kayo mga generous individuals nga bitaw wala nimo damha, wala nimo na gipangita ug wala nimo siya ingon nga nang imo hadyo siyang gituyo nga moabot lang sa imong kinabuhi nga makaingon ka nga naagyo ipadala ang Ginoo, nga makaingon ka nga sa imong pagpangalagad naagyo mga tao nga andam nga mopaambit sa ilang grasya tungod nga ikaw na aman nangalagad sa simbahan. And hopefully this what we call perks and privileges, isip nangalagad sa simbahan, we need to control ourselves and we need to discipline ourselves. Kaya nga naman, kay kung wala po kay disiplina, kung wala po kay paghatag o kanang dili po kakabalo mo hatag o kanang itong self-discipline, usahay maabuso po nimo ang ilahang pagamaing tao. Mauna nga ikaw nagitugyanan sa mong grasya, ikaw po mismo ang mubuyag sa imong kaugalingon kung unsaon nimo pagdisiplina ang mga pribilehiyo o mga perks na gihatag diya sa simbahan o sa Ginoo. Mga igsoon, dako kining hagit sa mga nangalagad diha sa Ginoo na dili nato gamiton ang maayong balita aron lamang nga kita maka-accumulate og daghang mga tao nga muhatag kay bisan pa og kanang mga tawhana dili ta mangayo with all the authenticity and sincerity kita nangalagad sa Dios, kusa na silang muhatag. And hopefully kaning mga resources na ilang gipaambit kay nato, kita unta ang mahimong tulay na kita usab makapaambit ngadto sa uban. Tinuod biya ng mga igsoon nga kitang mga nagrasyahan nahimo putang grasya ngadto sa uban. Mao na nga ang katong mga nakadawat sa og ginatos dapat unta nga dili ang kang ginatos nga iyahang nadawat dili lang niya himuon nga iyahon lang para ang ginatos mahimong nilibo o mahimong minilyon kundi ipaambit pud niya ngadto sa mga taong nangailangan aron ang grasya mabahin-bahin ug ang kalipay usab nga ato ang naangkon maambitan usab sa uban nga nangailangan. Mao na nga lingon sa last part sa Ebanghelyo, apan daghan karon nga nahiuna maulahi ug daghan karon ang naulahi may una. Ingana magyud ang kinabuhi mga igsoon nga sa ato ang pagpaningkamot noon nga kita maoy mauna usahay we need to sacrifice nga para noon nga ang uban nga ang wala sila magkaanaa katupong mga
walang wala nga nagkaanaa, sakripisyo na pod para katong mga wala magkaanaa. Kaya bitaw dili bitaw nato perminti unahon nga we always nga number one nga kita mo mismo perminti mauna sa sa, sa panaw sa kinabuhi. Sa panaw manggod dili man paudanay kung kinsa ang unang accumulate aning mga butanga, kundi palungtaray man sa pagsangyaw sa maing balita, palungtaray man sa pagbinutan, paglungtaray man sa imong fidelity and humility and sincerity in preaching the good news. Kay kung inana man gani ang mentality, kinsa mo'y na mauna na but pasabot nakipagkumpit ta sa matag usa na we want to prove that we are number one. Pero usahay bitaw, we need to give way para sa uban aron ang uban nga naulahi mauna, makaingon po sila nga sa ilang pagpangalagad diha sa simbahan na wala bitaw gitawag nato nga seniority. Kay kung ang ato ang paglantaw manggod senior ko, ako mo perminti na masunod, na dili na siya mao. Nga bisan pa og nauna ka, bisan pa og ikaw may una sa duyan, you learn to give way aron lamang makita po nila nga ang pagpangalagad dihay sa simbahan dili paunanay kundi palungtaray to endure and to persevere na mahimo kitang faithful and loyal ngadto sa tong master, ngadto sa tong Ginoo. Kay bisan pag nauna ka pero dili ka faithful, dili ka loyal sa Dios, dili na siya assurance na ikaw mahimong maayong magsasangyaw sa maayong balita. Kay bisan pa og ikaw mo'y nauna, kabalo kang mulugar sa imong kaugalingon, aron katong mga naulahi, makaingon sila na sila usab nga naado na day luna ang ilahang pagpangalagad ug mabati nila nga sila usab gitagaag pagtagad og lugar diha sa simbahan. Mao bitaw na nga ato ang mga ministry karon diri sa simbahan, dili ni siya ingon nga abi kay nauna ta sa pagpangalagad, kita na gyud ang pinaka the best. Unay mga bagong sibol na mga lagad no diha sa sakristan, sa lectors o diha sa any form of organizations nga asa ta nabilong. We learn to give way sa mga bag-o aron usab nga kaning mga bag-ong sibol nga gusto mga lagad sa simbahan, mabati nila nga aduna sila luna diha sa ato ang organization and ministry. Inanaunta atong mentality mga igsuon na dili nato permitting unaw-naon nga we are the best, we are the number one, kay kita mo'y nauna sa maong pagpangalagad. Kundi mo give way ta, muhatag tag lugar sa mga bag-ong sibol aron sila usab mahimong inspired o mabati nila na sila gitagaag lugar sa maong organization. So magnana lang mga igsuon no nga kani ato ang mga ginagmayng pamalandong karon mahimo taning sumbanan sa matag usa na kita mahimong maayong tao dili lang diha sa simbahan kundi mahimo tag maayong tao diha sa atong adlaw-adlaw na pagtubag sa pagkinabuhi nga balaan. Mga igsoon, din ako kutob, ayaw ka mong kalimot ng pulong sa Diyos, angay gayud nga pamation ug pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ng tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang andahon dili gayud malaya, og timpo sa tingbunga, muhatag siyag maayong mga bunga. Hinaot po unta na kining tanan natong nadungog ug gipamalandungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan, ug mo'y magdala kanato sa ato ang gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit nga gipangandoy sa matag bidunyagan. Igsuon ug manausab, uban sa sa atong mahal nga Birhen na si Santa Maria, natong gitawag dinhi sa misa-misnon nga Birhen sa Kuta, ang Diyos unta magapanalangin kanato sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless kanatong tanan.